nag-andam na ang atong kursunada nga mga kandidato. Kung moingon niya, ikaw Mike, murag nangandam na ka, mali na siya. Kay kining ato ang pagpangalagad o pagpanerbisyo dinhi sa radyo, gihimo na nato ni kaniadto pa. Maduol o malayo man ang eleksyon, ginadangpan naman ta. Himo na nato ang trabaho nga sama pod sa mga elected barangay officials. Okay? So dili ni ingon niya nangandam ta sa barangay election, dyan po tayo nagkakamali. Inyong alagad Mike Nakwa, gihimo na ning tanang ato ang gihimo nga pagtabang sa katawhan sa radyo gikan pagkaniadto. Matawag tag spokesperson ni late Governor Dodo Cagas, ni Governor Mark, karon kang Gov Yvonne, kang Mayor Joseph Cagas, kang Congressman Tracy Cagas, o kang former Congressman, Congresswoman Didi Cagas. Di lang kay ako, daghanta nga mga spokesperson sa radyo. So kining atong ginapakita nga pagtabang kay na inidangop nato, alangan naman ato ng itsapuera, di man taingon ana. Alangan naman magtago-tago ta, dili man taingon ana. Di po kakatago, kay dabang kay obligasyon sa tulumanon sa radyo. Sa musugot kag sa dili, masakpan yung ka sa mga tao nga magpatabang sa imo. Mao nang atong kinabuhi dinhi sa radyo. Pero dili po nato na batasan ng mutago o muagi sa fire exit. No? So mao nay gihimo nato mga karunda sa dugay ng mga kapanahunan. Og moingon nangandam na si Mike Nakwa para sa barangay. Dili gyud po na tinuod. Kay ang ato dili pang eleksyon. Timailhan ang atong mga gipangtabangan, kadaghanan, dili gani sa among barangay, dili gani taga barangay zone 2, taga lain-lain nga barangay. Okay? So kining ato, tinud-anay nga pagpangalagad. Kita mo'y konkretong tulay, padulong sa pagpangayo o tabang, pagpahibalo sa maayo nga programa o proyekto sa Cagas Administration. Kini inyong alagad Mike Nakwa sa Rundak Bayan Program, mao kini ang konkreto nga tulay. Rundak Bayan! Siguro ang uban nagprepara. Ang uban mo prepare lang og eleksyon, walay question ana. Siyempre nagplano ka mo kandidato, mangandam gyud ka. Normal na siya. Pero sa atong kabahin mga karunda, walay eleksyon o naa, madugay o maduol ang eleksyon, mao namang yun ning atong trabaho. Dangpanan mangyud ta. Kutob sa atong pwede og unsay mahimo buhaton og trabahoon yun nato na mao ang pagpangalagad. Gidangpan gyud ka, giduol gyud ka langan usao man ako na. Bisag mahal ang gasolina, wa man ta nagpadungog-dungog, wa punta na moyboy. Isakay na to na, ato ng tabangan, unsay ato pwedeng mahimo. Idool na to na sa unsa nga mga ahensya sa gobyerno, ang pwede na tong maduulan para sa pagpangayo og tabang. Dili ta opisyalis sa unsa ba sa gobyerno. Di gani po ko empleyado. O sa taka-talent. Maunay labing tinuod, pero kanang inyong pagdangop, nyari ka na ko, di yun na nato pakyason, pero di po ta magsaad niya ang kinatibuk ang tabang atong mahatag, no? Parehas na lamang ato ni Tatay Sangil, na impeksyon ang kamot. Midangop nga rin ka nato, unsa may atong gihimo, gipangitaan nato og tabang. Giduol na to sa mga dunay malumong kasing-kasing nga mga politiko para matabangan si Tatay Sangil og wa gyud nato lungi hangtod sa wa tay matunol nga tabang.
Kaya wa gyud tay maduol ato, makakuot man gyud ta atong ahat gyud. Bahala nagpinugos na nga kuot kay panggasolina unta nato. Bitaw. Kung wa na gyud tay madangpan, at least naa tay mahatag ginagmay kutob sa naapay kwarta nga tong bulsa. Kutob sa napay sulod. Kaya guay swerte sa kadaghan na natong mahatagan ay ni kuot nato, toothpick na lang yung mahatag nato gyud. Hindi. Way na white rabbit, patigulang mo na, Brad. Okay, mo lang na akong ipasabot sa katong mga ambot na balaka ba kaha nga hala, mag-apil-apil si Mike Nakwa sa umaabot na barangay. Ayaw lang mo kagwa, no? Kaya nahitabo mangguna sa guma nga nag-awayay ang mga hugpong supporters, mga leaders dito. Ug di lang kay sa guma by crossfire. Di ba, Akyo? Example lang ako ang guma kay tungod anang mga silos-silos. Sa amo din sa barangay Zone 2, wala man na. Og ako lang pong ikagarantiya sa tanang mga interesado nga mga lagad o mga kandidato sa barangay Zone 2, dili ko mag-apil-apil og dili punta malinya. Piting malasa og di ka ma-line up kung magdagandagan ka. Di gyud nimo makuha ang imong gusto nga makapanerbisyo sa barangay Zone 2. Kung dili ka ma-line up og di ta mag-apil-apil ana ang atong trabaho dinhi sa radyo, walay mausab. Gani adtong pandemic. Balik ko na to bisag unsa nga posisyon, opisyal bata sa gobyerno, wala tay gihuptan ana. Pero niadtong pandemic, usa ta sa mga frontliner nga nagawas-gawas para maghatod og tabang. Dili lang sa barangay Zone 2. Pero apil ang barangay Zone 2 sa natagaan na to itong gipang-apod-apod nga mga gulayon gikan ni Congresswoman Didi Cagas. Pila ka milyon ang nagasto ni Ma'am Didi atong pandemic. Kita mo'y gitahasan ni Congresswoman Didi Cagas nga mag-distribute sa iyahang mga ipanghatag sa katawhan niya ng lockdown. Kita mo'y nisugat sa mga virus. Abot ba'y tagmalalag ato? Mana si Congresswoman Didi nga, Mike, unsang barangay imo ang distributan ron? Ato taga-ruparan, ma'am. Nakipag-coordinate na ko ni Kapitan Awing Limasa. Dito na punta sa Zone 2, ma'am. Nakipag-coordinate na ko ni Kapitan Alan Espuerta. Distribute. Mga gulayon, mga dilata, usahay na pay bulad, usahay na apay manok, usahay na pay asukar, pila to kaadlaw tuloy-tuloy. Mag-distribute og buntag, mauli og hapon. Mag-repacking pa. O say, buot na kong ipasabot. Sa COVID-19 na anata. Okay? Dili ni ingon nga nangangampanya na. Dili. Apan mao ni ang akong tubag sa mga posibleng mangutana og naatay mahimong tabang. Dili ni tungod kay hapit ng eleksyon o madayon na ang eleksyon sa barangay. Kung di gihimo na to na kaniadto pa. Ang pagtabang kay lagi maula gining atong trabaho sa radyo. Katong COVID-19, layo pa man kayong barangay eleksyon, pero gihimo na nato na. Okay? Maunang nagdugay po siguro taning trabaho sa radyo, kay pasyon na po nato ang pagpanerbisyo. Bitaw, dola ko ninyo, be. Basta masairan ta ng inyong problema, dungagan ta na. Diba? Tabangan na to. O, kato si Tatay Sangil. Akong ipabot ang dakong pagpasalamat sa gining mga opisyalis nga pertirandali ara gyud natong maduol. Okay?
Salamat kaayo kang Governor Yvonne Cagas. Nihatag og 5,000. Nihatag pod si City Councilor Liza Cagas og 2,000. Salamat po din taon si Tatay Sangil Stua kay wag yun natulong wag yun na problema tay kay basta kay napay mutabang pod kay wag po'y mutabang piti pong paitan na to. No? Muna salamat kaayo Gov Yvonne Cagas gikan sa Sangil family o taga-asa man to si Sangil nga to ang gitabangan wa yun natulong kay perting luuya na nang hubag ang kamot. Dili man to taga zone to. Taga kugon to. Ang pagtabang na to wa gyud nay pili. Kay ang coverage sa tuang pagtabang sa mudangop dinhi sa radyo kutob sa asa ang makadungog. Katutang mic na ko patabang tagay magayran ta to. So gikan sa Sangil family sa Kugon, Ma'am Gov, salamat daw kaayo og ingon man kang Honorable Liza Cagas.